Hello. So karon nga adlaw na napumili diri sa Budlasan, mga pumiksudan. So kani akong gidala, this is balon. Kan uni sulod ani amo ning balon paniudto sudan na kulang. So mao ni karen dari amo ang ubra. Si, diya ni Selena mga sudan na. Amo yo amo suba. Naurinti na sila. Ako po nagsunod na dala og balon. Nga mong obra diri sa mong probinsya, lisod og pangwarta, pero kung sudan magkugi lang, makakaunlab as pa. Charot. Nanglabang mi aring suba, para makatabok mi pikas dapli. Si ang sangkuha, mami kuhan anak pinikoy ulang. Super. Yili ba to ka? Ayaw nako. Terus kita kok sali batok si ate. Di makita. Ani. Agero. Lupa din ang itlog. Lupa na rin itlog. Yay! Nagaling na may kamanog ba na pumis among kuha. Ngaon na pud meron among pariod to unsa na yung orasa ron? 12 o'clock. Anang si video kita lang ko sa gurame. Kawaii. Pero gadala kog baron us kabalde. Manugba na mi mga una meron. Maniud to na. Iwad na ako para makwita. Suka ron, naghalob na siya og dahon kay among butangan sa among pagkaon. Uy, unsa man na bayot? Taro nga pud yut. Pwede ka ma-hurt. Basig-busiga, mahalusunog ng kuhan dahon. Taro nga. Ay, gakingking mapug ka. So, sige na ako, naghalob og dahon, naka-shoulder bag. Ay, sana all. Okay na, Max. Sige na, Max. Na sila, naglimpyo po sa mong kuha. Among suba. Hello, manugba namin sa mong kuha. Naghaling namin, sila naglimpyo. Ako gabidyo-bidyo. Yay! Siya mong hinali. Uga, aso. No, don't. Ari-ari mi aso. Na. See? Naglimpyo na sila sa mong kuha. Nagdangan pa na din na magkanapo. Ayaw! Si, di, kakabalo dong. Tulog lagi mong dahon ka. Naara na. Luto na ulang mo. Wala pa na. Wala, pakabastos niya, oy. Uy, 24/7 may kinabuhi. Hoy! Wala, ang ulang. Hello, di. Yung jo, layo ko, usang dahon dong jo. Ito sa tumoy daw. Tumoy. Ano na abot sa balas eh. Nilik sila na. Puro man palpak yung kung ubra. Tulong tak na. Ilit. Kasi kung kuhit yun na. Napay ulo sa akuan. Kining ulang. Ay, pugut na day. Ay, gut na tilapia day. Kuhaan pa din So, mana siya ulo. Ito, sumnam daw na ko sa mong sausawan nga.
halang kayo nga na ay bombay, na ay sili, na ay patis, na ay suka. Nami kayo. Pure buyag lang. Ano siya among sauce? Ang saan pagkaon? Tos love, ng kanon. Uy, nalaso. Uy, Ay, ganyan. ay bungot. Ay, heart man. Saan pagkaon sa ulos tilapia? So. Pare kayo. Lamig gid siya guys, as in. Trust me. Ulos sa tilapia nga gamay kayo. Ano mo pa man ang gikutsara? Apa ko ulang duha ka ba? Ulang. Tilapia nga gamay po. Kuan ka buk among ulang nga kuha. Unom. Dili ka sila. Kana mong opat. Dana ra Napay duha. putang dong. So, Labi. Ay, grabe ng pudahon. Dara dali. Uy, oso na nimo. saan pagkaon ng ulang? Again. What is that? Wait sa. Dali ang. Saan pagkaon ng ulang? Kapita sila daw. Pernamlam. Yay! Ang ipaabot sa kadaghanan mga unami. So nakaluto nami ganina. Din gilali namo diri nga dapit. Karon na ni udto nami. Na sila na ano. Ano sila sinuga. Kuya buyag. Kay kaon. Way labot ng baka kadi na mo Musudan is Taiwan ra og janitor. Ay, kawalo. Ilang pa nga. Ayun, napon may ragyapon sa dapin sa suba. Ano siya, suba. Budlasa na muna diri. Well, kami nagkaon. Ako ang taklob. Akong bawan taklob sa balde. Tibik salo pa mong maksik. Ara kay. Kuan man, kulangan man among pinggan nga dala niya. Taklob ras balde. Okay raw. Lapad pa nung kayo. Ingon ako nyo ganina, dili to pagod. Tanawa, apit na hurot. Nahurot pag ginaron. Kanon. Sa kabalde. Pag may aning. Among iro. Si aning hinguban kistanan. Ang among monster sa budlasan. Master di ay, monster, sorry. Master. Balik there. Siya ang master sa budlasan. Siya ang nangurente. Mong kauban. Akong igsuon. Siya mo'y tigwa og sudan na mo. Mana siya. Mo'y general. Watcher ba? Watcher. Pero kung nung nagtakig sundang, muna yung kusinero. Ano yung nag-shoulder bag? Mo'y tigloso. Wala ako mga tinaw. Kanang nagkaon, mo'y tigsugba. Mo'y tigdala. Aring katabi. Marang katabi. Aling ka-jacket, maalay kargador na mo. Katakan dito pa ba mo? Natito sa no? Tanawan nyo ha, watcher ha. Ito sa unahan lookout, dito dapit. So nagtiro na siya og tilapia. Ugoy, igo. Oh. See? Sudan. Oh my God. Wow. Thank you, Lord. Sa Sudan. Hari tir. Ito yung gitiro. Yeah, this pana. Pana na mo nga palupad. Subaya ni person. Nasulay sa pana. Ito yung gilagas ganina. Sumala sa kong gikaingon na. Saan naman ni? Ikaw kuha. Nasutan. Ano makamak? Butang sa bahawan tayo, butang sa bahawan. Yeah. Sudan! Another Sudan. Wa pagamit ko man og pangaon. Ana po Sudan ipakita. Sus nga nawa man ni ganina. Suba na tanin ako ganina day. Maro po doon. Ano siya? Dito. Diyan tilapia. Mga watcher na sila diha. Siya ang master sa budlasan. Siya ang nagdala sa kurinti. Yato tanang kuha. Kami na arabis daplin magpabot og na ikuha. Itsahan min yag kuha. Uban-uban mi dalag balon.
Padulong nami sa amo ang balay. Nami diri karon sama ni. Dapit. Layo kami naabtan guys, nanudan. Pero worth it kadaghan may kuha. Nya dagko. Also the bayabas. Again and again. Basta magkugi. Makakaon gyud. Labas permi. Lamit permi. Sinsay di ma. Nambok ini. So this is our kuha. Ang among kuha wa pa nilabos among gisugbag pa ni udto ha. Salamat sa grasya sa kalabador nga dako. Yeah, nauli namin. Daron obe na pod among giberahan. Basi anak kayo. Obe. Obe.